Pipila ka balay ang nadanyo sa Mawab, Davao de Oro tungod sa sinkhole nga resulta sa sige ug ulan, samtang landslide ug pagbaha nahitabo sa pipila ka lugar sa Davao Region. Atong ibalik si John D. Esteban. Unom ka balay ang nadanyos tungod sa namugnang sinkhole sa Mawab, Davao de Oro Lunes sa gabi. Busa daling gipabakwit ang mga apektadong banay sa ocular inspection ug hazard assessment sa area sa MGB 11. Kuyog ang Pendro, PDRRMO ug MDRRMO. Resulta daw kini sa sagunsong pag-ulan. Anaa sa 8 to 10 feet ang gilawmon sa sinkhole ug 160 feet ang gilapdon niini. Sa Monte Vista, Davao de Oro, midahili ang yuta niining bahin sa National Highway sa Barangay Tapia niadtong Domingo. Ang resulta, wala na agian ang unom ka lane. Lunes na sa kadlawon dihang naagian ang dalan human sa clearing operation sa DPWH. Gibaha ang Kapalong Davao del Norte human milapaw ang tubig sa Libuganon River tungod sa way puwas nga ulan Lunes sa buntag. Naperwisyo ang mga residente dihang misulod na sa daghang balay ang tubig baha. Alas 4 na sa hapon dihang nahubas ang tubig. Sumala sa Pag-asa, makasinati gahapon og mga pag-ulan ang Mindanao nga epekto sa trough sa low pressure area nga anaa gawas sa nasod. Lakip ang easterlies sa pipila ka bahin sa isla. Adunay mga kalit patak-patak mga pag-ulan labi na sa mga bukid nga dapit. Epekto kini sa easterlies nga adunay mga localized thunderstorms kasagaran masinat isa hapon or sayo sa gabi. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.